udan po. Sige, aga. Suludan yun ang tubig. Di mo katulog ka doon. Sa kung kaon, way kaubasan. No, okay ka po nami. Sige, paggawas sa tubig, ginagawas. Ay, langat namin. Karoon namin sa gawas o. Grabe mo. Basa. Oh, baha. Sukat sa pagpuyo na mo diri, mga kuha namin diri, mga 15 years. Grabe ang ulan, no? Grabe sa gabi. Baka aba. Tanan, sulod, tanan, tubig. Sulod, sus. Wala mi katriba, di mi katulog. Gani na yung katri. Nakatulog sila. Right? Ang mga among mga kurinti bes at sa kanan ni siga sao na mga kuni pagkuan ni di sa siguro pa andaro ni Ginoo ko kung saksakan mo kuan man musiga iyop sa nanak iyop sa na palong sa tada karon. Hoy, ayaw mo pa sa kuan kurente kay grounded ang kurente oh. Toy. Hawa dia. Grabe. Uy. Hindi natin sige pagawas ang tubig oh. Di yun mo. Kuan mo balik-balik. Sa mo tumuag ang sakyanan mo bang musulod yun. Ko. Grabe.